Lapu-Lapu City Lone District Congressman Jonard Ahong mihatag og pagpasabot kung anong nasinati gihapon ang pagbaha sa mga dapit nga adunay mga drainage project. Ang detalye sa report ni Luan May Rondina. Hinay lang ang uwan nga nasinati sa dakben sa Lapu-Lapu ganihang buntag apan Gibahaan gihapon kining iskina sa S. Osmeña Street ug MV Patalinghog Jr. Avenue. Naagian sa RTV Balitang Bisdak team nga may mga personnel sa CTMS nga niubog na sa baha aron sa paggiya sa mga sakyanan nga niagi sa dapit. May mga personnel usab sa City Engineer's Office ang nisusi. Ang road rehabilitation and drainage project sa dapit na humana apan gipasabot ni Lapu-Lapu City Lone District Congressman Jonard Ahong wa pa nahuman ang outfall niini hinungdan nga wa pa hingpit na sulbad ang suliran sa pagbaha. Ang paghimo manggod og drainage is phase by phase because ang budget limited ra kaayo no. Ang district up to 150 million ra gyud ang ilang budget which di kaigo like in Basak until S. Osmeña na siya. Gani sa interview sa mga sakop sa media kang Chan, iyang gibutyag ang 8 ka mga dapit sa Lapu-Lapu City nga kanunay bahaan. Diin ang uban niini may mga drainage system na apan wa pay outfall. Iyang gipahibaw nga naduso na niya kini ngadto sa Kongreso aron mahatagan og budget alang sa tuig 2026 apan gipaabot pa niya ang approval niini. I emphasize to the DPWH that the city of Lapu-Lapu ang among gusto na drainage is a box culvert type so that it's easy to maintain ang paglimpyo. Unlike kung culvert, lisod. Dugang pagpasabot ni Chan, dili mahuman sulod lang sa usa ka tuig ang usa ka proyekto tungod kay limitado lang ang budget niini. Apan iyang gipasalig nga ang maong proyekto sa pagsulbad sa 8 ka mga bahaunong dapit aduna nagayoy outfall. Mangayo ko og pasaylo, mangayo kog dispensa sa tanang mga motorista nga nahasol ni ining baha nato sa ato ang lugar. But maningkamot ko nga kining tanan nga baha sulbaro ni natko sud sa akong paglingkod isip usa ka kongresista. Uban ni Marlon Melgazo, Luan May Rondina, Balitang Bisdak.